Duha ka rider lakip minor de edad nga angkas nga batang babae ang angol human nagsampok tunga sa dalan sa National Highway sa El Salvador City sa Misamis Oriental. Ani ang report ni James Paulo Yap. Kini ang kuhang video sa usa ka netizen atol sa nahitabong panagbangga sa National Highway sa Zone 3, Barangay Mulugan, El Salvador City, pasado alas 7 sa buntag adlong Miyerkules. Sa kuha sa netizen nga si Francisco Bacalares III, makita ang biktima nga minor de edad nga gigako sa usa ka lalaki human nalakip siya sa nahitabong aksidente. Matod sa El Salvador City Police Station, subay sa ilang gihimong investigasyon nga kalit kuno miliko sa iyang wala nga bahin ang nagunang motorsiklo. Hinungdan nga nabanggaan kini sa laing motor nga nagsunod. Samdan ang duha ka riders lakip ang 6 anyos nga batang babae nga angkas sa usa ka motor. Isa sa gina sa mga kanang factors nga siguro paglantaw sa advance nga panghitabo ba, mga defensive driving ba. So isa sa nas mga factors ang kanang mukalit-kalit lag maneuver nga walay enough precaution ba. Daling gidala sa balay tampalanan ang mga biktima ug luwas na kini sa makuyaw nga kahimtang. Matod sa kapulisan, nagkasinabot rasab ang duha ka partido sa maong hitabo. Padayon lang yapunta sa pagamping sa dalan. Sabi na sa atong highway nga pertinang Lapada ug Luag. Kauban si Jaybert Pairat, ako si James Paulo Yap. 1 Mindanao.